Wala, daghan na. Dapa. Dara. Ay, di ay daghan. Nagtapo ko tilaw to ah. Mga dagko. Punit. Punitin. Hi everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Hello guys! Welcome back to my channel. This is Ruby Simagala guys. For today's video guys is manguha ko do taog soso. Manunod ta dare atong mga leader nga mga chikiting. Asa mo? Balik lagi mo. Home. Oh, daghang kajog mga risbaker manguha ko og soso. Asa man ta dapit? Kisa na damag? Wa ko nakikita diri ko nagvideo. So ari ta diring dapita ko no mangita og suso. Follow the leader, pulos na kablo. Asa pud ta manguhag suso ani? Ah, Dani. Dari di manguhag suso. Ayo lubuga ha. Ayo sud, ayo adto mga bata. Ay ana R. Alsahan mo shirt R. Tabi-tabi sila manguhag suso, mag-video ko. Uy hala. O bitaw mo apil kog pamunit. Di ah. Hinay. O kani. Suso. Gagmay man. Ay kani. Ay. Ayo sa una layo ar kay di makita og malubog na. Hala di ana lagi na tagak nagahungkuan. Salamin. To ana. Madyo nang pagkalunang. Lunang na akong salamin guys oh. Nagsuso atong napunit oh. Daghan na lagi. Mga bata, hinay ha. Torag sudlanan to ah. Hamag imong kuha. Oh, daghan na. Dagko pud. Hinay ha, hinay. Hinay R. Hinay. Lagi na ya. Sige tuwa-tuwa di mo diya day. Nanusok ka day. Daghan ay mo kung suso day. Uy di ay dako day oh. Inday di dako. Ah, sige. Hinay lang bata. Oh, dili pwede ta diri nga side kay basig dili kayo. Lomoton. Ay na nga uga diha oh. Jag basig ko ana. Basig haubo. Patay ay na. Wow, ata sa Dali bi gunit. Ani man ay liko tira sa una. Dali, gunit. Kamao day ka. Banday gidili magunit ha. Dari ate, Robe. Ari ba ato pa dong babaw? Ha? Daanan na. Nalagi ari ayo anak kay panggusman. Ani ra ta nila magbilin. Dani, dana. Murag na siguro niya ato pa dong sa babaw. Anara ka bi ban. O kani murag daghan jud siguro ni danhi kay kuan man. Kanang pabor ba? Ni daghanak. Ah, daghanak tapok. Gagmay pa nang no.
Daganda na dapita, lubog-lubog manggod. Nagtago-tago. Kamang diri yun. Ay, 3 pointers. Di kana. Naanahon. Kanang nagtungtong gamay. Ka-cute, kipang ko ang ate. Gagmay. Kana, dako. Kana. Pili ate Robe. Piliin ang iyang gikuha. Pili karong mabili ng gagmay. Kani dako, kani. Kani pod. Kani. Big pa niya. Hinay be. Ato da plane. Lubog na kayo. Bate? Daghan na, uy! Uy! Daghan na! Saka nila, wala pang lubog para na ako. Uy, daghan na! Mapuno ni? Jara, daghan na dayog mapuno. Ay, gagmay na ito. Dito na nakadakon. Gagmay to sa una? Kani mo idudagko, ganiti ate. Gagmay tagudi. Dito na namusog. Oh, ikaw si tigunit di na mausog. Dagko, agkoan. Nalubog ako. Kuha na mo sa uno. Kani, dako guro ni. Gamay. Hindi na maklaro kay. Nalubog naman. Ang dilubog. Ay, kaya ba ka nga nung ito, wag man nag-insert. Insert, kay gi-insert man. Gagmay pa siya, kawawa naman to guys. Naliit pa. Boy, ani na to, tanaw ate. Tanawa. Mami! Oh, kani siguro no usa. Ay, sate! Ayaw, ar! Dapa be. Kung kuwag tubig, kapakapa man nila. Uy, di nagkamang-kamang pa siya guys. Nag-unsa man tani, naglaro. Nanguhag suso. Toy, naglihok pa o nagkamang-kamang. Nagkamang. Gay. Adi naghananoksok sila. Yung basubas mandaari. Naidaghan nagtapok pero gagmay pa lang. Oh, saod. Uy, di dako guys. Usi dako. Yapa. Di apod. Sa itong duaon. Ay, dawa o game. Maor man na. What kind of game? Kanan at sabunan. Sigun sa mami. Sigun Sara. Diba guys? Daghanatag na punit. Ay ban. Danhara mo, Rich. Nah, labaw po ng talawan. Gamay. Dapat yung tungtong sa dahon. Natililaw ni Tago. Alan, tago na. Aray. Aray ko, dara. Tinawas ko dari tubig. Nindot dari kay kanang di malubog. Kanida ko ay. Uy, di daghan. Ito, dako. Napadol si Untiil. Nakadol si Mkamot. Kana. Ari. Diba ako mamalikas? Silihan ang baba. Sayang Oo, nadaghan na. Sayang.
Dagana, gagmay ka lang. Dakon, gini, hagbay, sinutong ako. Oh, may daghan nagtapok. Daghan na magukuha, day. Wala, daghan na. Dapa. Dara. Ay, di ay daghan. Nagtapok ko tilaw to ah. Mga dagko. Punit. Punitin. Punitin. Di na kayo malubog. Iba nata ang lubog ni. Ay, malubog. Tas ilaw mo. Ay, langas may basa akong lubot. Nawa na kita pagkuha. Ay, nabasa siguro ah. Lubot. Hiningan niya. Kanto mo yung focus ganiha diha. Unsa day? Ay, nabasa ano ko. Dalon ko no, Ruby. Pwede lang tanan no ba? Di ba may ganahan yan ite? Di ba sa pero di ba? Mukaan mo gubukog ingon ani. Pagkatas man ni. Lamuingon pa man ni. Sumot na butangan iguan kinamian lagi ni. Sunuban. Sunuban may lamig. Gisahon nga sunuban anhan. Gisahon nga sunuban. At minut ang sabaw na niya. Ha? Sabaw labi anak. Oh. Ma ko kaka ma. Li na. Oh ni dagko. Asa? Dani O kana. Mo gipilian di ay. Pagbalik nato. Oh, sige na. Gagmay jud kaayo. Kay para. Mudako pa. Okay. Balik mi adto sa sapa kay among ibalik og sabwag ang gagmay suso. Nagadam ang kung gagmay kay na ang mga bata ni tabag pamunit. Okay, pangiksa. Anas kilid-kilid pod. Ang katag. Tuan ay nakitaan. Unsa na? Aw. Oy, magija mo. Tay pangatag. Maora. Sarabat. Ate, sabwag ato pod dali tunahan. Ate pangatag ti. Sige. Ano day pangayoan? Okay. 1 2. Bigas. Ayaw mabasa ko. Hawa. 1 2 3. Okay. Okay. Nanuwa may isda. Panguli ang suso nga gagmay kay may na lang mo dagko pod. Ayan na ban kay mabasa kayo nagnaog. Okay na, let's go. So bye. Done. So mao na dito guys, sumanamig panuso. Sakto na to ay kadaghan na hapon na nailamok. O di ba daghan mi oy. Ang mga kabataang barangay. Uy, subayo ni nato. Tabag pamunit og suso.